Pipila ka mga residente sa sitio Kadulang, Barangay Marigondon, Lapu-Lapu City nagpatabang sa mayor. Kinihuman, gikatahong nasirhan ang ilang agyanan tungod sa pagsugod na o develop sa mga pribadong establishmento. Ganina, ginabi sa mayor ang mga apektadong residente. Ang 12 nila nga agyanan padung sa main road, migamay human, gisugda ng pagkural sa usa ka pribadong luna kay gikatahong magtukod og apartment units. Karamo lang gihangyo ang tag-iya nga dak-an lang unta in case of emergency dili sad miluoy in town. Initially, the owner sa hangyo sa mga lumulupyo ni offer og mga 1 meter. So ayan na to hangyo nga kumahimo mapalapdan pa niya kay ang 1 meter igo ra man gyud sa tao simbako og doon na say mamatay ug maglisod niya pud og da sa maong lungon no. Nya kini atong nakita ang mga poste kini karon atong hangyoon sa Meko nga kumahimo magbuta sa iyang main post niya maghihimo na lang sa secondary para wala na ning mga poste nga atong makita karon.